usa ka monk, ug nga usa ka adlaw ana midawat siya og usa ka bisita sa iyahang gitawag nga hermitage. Pagsulod sa maong bisita, nakurat siya sa iyang nakita sa gamay nga hermitage sa monk. Kay hermitage man, nanadiha ang tanan nga paginahanglanon sa balay. Ay gamay nga katulgan gamit sa pipila nga gamit sa balay. Apan ingon siya nganong halos wala jud. Murag halos wala siya'y kining makita diya sa gamay nga puloy-anan sa monk. Mao nang tingala siya kay gamay simple ra gyud kaayo nga tuluganan nya gamay nga table nya lingkuranan nga karaan na kaayo nya ginagmay nga gamit sa kusina. Busa sa iyang kahibulong, ipangutanan niya ang monk, ngingnan niya, asa ang imong mga gamit? Maulang ni? Gitubag siya sa monk, pinagi sa pagpangutana. Ipangutana siya, ikaw, asa man ang imong mga gamit? Tubag po siya nga, bisita raman ko, nganong magdalamang ko gamit. O gitubag siya sa monk, ako sad, bisita raman ko, nganong magdaghan man ko gamit. Mga igsoon, kining maong istorya, elementary pa ko ami. Nabasa na ako sa usa ka gospel comics. Pero wa gyud nako kalimtan. Mao nga nagsulod na lang ko og pagka-religious. Unya nagpabilin yun ning maong simple nga istorya sa ako ang memory. Ug nindot biadyo kayo kung balikan nato ang maong ingon tag value of kana bitawng gitawag nga total and absolute detachment from worldly things. Hindot kayo nga atuan ng i-develop kay dili man lang yun na pod alang sa mga nag-vow o take og vow of poverty kanang mga religious na sa religious life, dili lang. Bisan pag wala ta o wala mo nag take og vow of poverty, nindot kayo nga ato po ng pamalandungan, absolute detachment from religious life or from material things. Munang unod ning maong istorya nga akong gipaambit kaninyo. Sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato ang sambingay nga gipaambit ni Jesus. Ang sambingay may tungod sa dautan nga mga saop, the parable of the wicked tenants. Nahimo silang dautan tungod kay kung ato gong tan-awon talagsaon ni nga arrangement, no? Paghanay sa maong saupan. Kasagaran kung dunay pasaupan nga property ipiyal sa tag-iya ang maong bahin sa iyahang propriedad, iyahang yuta, nga wala pa'y sulod kasagaran, no? O, ang sa opa mao'y magtanom, unya, mukuha na lang og bahin ang tag-iya, panahon sa ting-ani. Apan anak kanindot ning maong istorya, diri sa sambingay, nga giandam na tanan sa tag-iya sa parasan. Iyahan nang kural, butangan na niya o gawas gikalutan na, gitamnan na, gibutangan na tanan o kanang bantayan. Everything was already there. Usa pa niya gihatag o gipiyal sa iyahang saop. O diri na to makita nga ang tag-iya sa parasan
sa maong sambingay, mao ang Ginoo, ingon ana ka manggihatagon, no? Di na siya mo kwenta kung unsa gyud ang iyang mahatag. Gani tanan iya nang gihatag. Ang trabaho na lang sa saop, mukuha na lang sa abot, no? Pero lagi nakibawla na to diya sa ebanghelyo sa maong sambingay nga inigabot na sa harvest time, vintage time, hinog na ang mga ubas, wala na noon siya tagay sa iyang bahin, ug ang masakit pa, gipatay pagyud, gitaral, gibato ang iyahang mga sulugoon nga iyahang gipaadto aron pagkuha sa iyahang bahin sa abot. Ang pagkadautan sa mga saop mao kini nga ang dili ila igo lang nga unta nga gipiyal. Ang dili unta ilaha nga giangkon, ilang gipaningkamutan sa dautan nga paagi nga mailaha. Ay sa tinuod lang dili man gyud unta. Mao nga they resorted to violence, to murder aron nga mailaha ang maong saupan. Mga igsuon, mao ni ang inguntag mahimong dautan nga resulta sa gitawag nato og kanang ana bitong tendency nato nga gusto natong maangkon nato ang mga butang nga kung atong tan-awon dili gyud unta alang nato, no? Dili angay nga atong panag-iyahon. Piniyalan ra gyud ta, no? Mga saop ra gyud ta kung atong tan-awon. Si Saint Ignatius of Loyola dunay tawag ning maong klaseng batasan. Gitawag niya ni nga kanang inordinate attachments, no? Wala na yung tag inordinate meaning from the word order na untay maayo nga husay, no? Maayo unta nga pagkaplastar. Pero kay inordinate man dili maayo nga pagka-attach sa butang. Mao nang gitawag nga inordinate attachments. Sa iyang pagpanudlo kining si Saint Ignatius of Loyola, matod pa niya, ang pinakauna gyud nga rason nga nung aniat kita dinhi mao nga aron nga atong yukbuan, atong mahalon, atong simbahon, ug atong alagaran ang Dios. The first reason why we were created is that we worship, we love, and we serve God. Karon, kung dunay mga butang nga gihatag kanato tungod sa kamang gihatagon sa Dios, okay ra na siya. For as long as they are ordered, no? Nahiuyon siya nga aron nga mas maduol kita sa Dios pinagi sa pagsimba, pagmahal ug pag-alagad kaniya. But pasabot niya nga kining ato ang pagpanag-iya sa mga butang ning kalibutan, okay ra man unta gyud kaayo for as long as this brings us closer to our relationship to God, in as far as it makes us all the more worship, love, and serve God. Ingon ana gyud unta. Kung nahiuyon lang, no, kung maayo lang unta ang order, so mao unta na ang mahitabo. Pero lagi there is the tendency, no, nga we want to acquire things. Maato ra gyud, no? Muna diha sa unang pagbasa, nadungog nato ang istorya sa magsuon nga ilahang gisilusan si Jose. Unsa ra gyud ilang gisilusan? Siguro katong taknaa mao tong gibuhatan si Jose sa iyang amahan og kanang nindot kaayo nga sapot, no? Kaingon pud siguro ta nga fine linen. Kamanghuran lagi. Unya ning suludayon sa magsuon, sa laing magsuon ang kining pagkasina, envy, no? Pagkaselos.
tungod lagi kay gitagaan og pagtagad ang ilang manghod. Ug nga dautan gyud ang ilang laraw ug ilang gibuhat sa ilahang kamanghuran nga igsuon. So I think this is always kanang the tendency of man. Na gyud tay tendency nga ingon ana, and we have to be very aware of this. I-check nato ang atong kagalingon from time to time. These are what is so-called inordinate attachments. Kay sa tinuod lang, musugot tag sa dili, sama sa giingon sa monk, bisita raman gyud ta diri. Bisita raman gyud ta. Acquire. Nganong sige man gyud tag acquire and acquire. And then, little did we know, nga napuno na ang atong balay, napuno na ang atong kwarto. Sahay bitaw ako, muingon ko, gamay raman kay ning kabinet ning kwarto diri sa parokya eh. Pero paglingkod nako, nakauna-una ko, gamay ang kabinet, udaghan na jud kay kog sinina. Depende magod na, no? Pagtan-aw. Pero we have to check ourselves. Tingala bitaw ko sa uban, na ako'y mga higala nga makadungog ko. Ingon sila nga, uy, sa kuan ra ba, sa Shopee ra ba, na ay 3.3 to 3.15. Unsa man ang 3.3 to 3.15? March 3 di ay to March 15, dunay sale. Hala, tan-aw dayon kung unsay naa sa sale. Uy mong tan-awon, di good kayo kinahanglan. No? Pero kay lagi just at the tip of your finger ang imuhang shopping, kunya lami po kayo ang picture diha sa imuhang cellphone tan-awon, maka-order na dayon ta. Pag abot sa imong order, deliver na, makaingon dayon ka. Asa man ako ni butang ha? Oh, see? No? Sahay that makes us again think para asa man gyud na. Additional na lang nga collection. Kung nakakita mo atong Domingo sa kapuso mo, Jessica Soho, kini, angay ninyo ni bantayan, mga inahan, mga ginikanan. Mga batanon, bisang ako, I have to check myself on this. No? About sa istorya, may tungod sa usa ka batanon, nga matod pa sa description ni Jessica Soho, pagkakahumaling sa K-pop. Pagkakahumaling sa K-pop. Sa ato pa, grabe yun ang iyahang interest sa K-pop. Kunya, doon na may mga ingontag sa may tawag mga souvenir items sa iyahang mga idolo ng mga artist, ng mga Korean popular singers. Palit siya, palit. Nya, pila ra gud po'y kita. Baon anang batanon nga nag-eskwela. Karon kay naaman sa chance nga mobantay siya og tindahan sa iyahang auntie, kay ilo naman siya nga bata, no? Orphan naman, yung auntie mo nagsagop niya. Piniyalan lagi sa tindahan, pero wa nasayran sa auntie nga didto day siya nagakuha og kwarta palit og mga K-pop items. Daghan kay siya collection. Usa na ka box, no? Karon kay gipakwinta ang ilahang tindahan walay halin. Ang iyang auntie nakautang na ug niabot na ang utang og 2 million pesos. Dito para nasayran sa bata nga ang sige day niya kuha og kwarta sa tindahan kay ipalit niya og K-pop items, niabot na og 2 million. Ilahang gi kwintada mao gyud, abot gyud og 2 million. Ang nawala sa tindahan, tua sa K-pop item. Kana bata pa lang gani na, no? Pero makita nato ang tendency ba to acquire inordinate attachments. Mga igsuon, kung nakabantay mo sa ato ang mga kanang sa collect bitaw, human sa ato ang unang pag-ampo gyud. Atong kanunay na ang gipangayo sa Ginoo nga ug karon ato sang pangayoon kanunay nga samtang nagpuyo kita ning kalibutan nga nagkinahanglan kita sa mga butang nga lumalabay, atong gipangayo sa Ginoo
nga atong kasing-kasing dili mahigugma niini. Hinuon nga mahigugma kita sa mga butang nga tunhay. No? Butang nga tinuod yun. Butang nga tua sa langit. Atong pangayoon kini sa Ginoo. Amen.